Hi sa lahat, salamat sa mga sumuporta sa akin at patuloy na tumitingin sa aming mga video. Patuloy nyo lang akong suportahan kasi gagawa pa ako ng mas maraming video. So, karon nga video guys is kung nakita ninyo gagunit ko cards, playing cards. So, kaya siya guys, dili ko magikero pero medyo kunti lang, kunti. So, karon guys, ako silang si GR. So, gumani magpili, imong ipakita sa camera ang imong napilian nga card. So, saan niya siyang i-shuffle. Ganito. Para walang daya. So, papilion siya na ako, guys. Ano yan? Kumili ka ng isa. Okay, ipakita sa camera. Okay. Kasi, ibutang dere. Inumdumi o unsalan ang imong gi. Kuha na, kaya kung pag-anon. Okay, sige. Mauni dili. Dili. So, dili. So, let's try again. One last. Kani. Dili pod. So, karon ako ipa-shuffle ni mo balik. Daya. Okay. So, guys, karon is panahon na para akong pilion og asa yang baraha. So, let's do it. Ako ipalantaw niya kung naa ba diri ang iyang baraha. So, maybe mga 98% sa imong baraha naaani. So, ipakita sa camera. Naaani. So, kabalo ko guys nga dili kani. Sa dili. So, kani. Dili pod kani. Para mauni. No.